What's up guys? It's me, Kelvin, back again with another vlog. And for today's vlog guys, kay storyahan na to ang mga gibuhat na ako before Christmas, during Christmas, and after Christmas. So yeah, mula ko nag-vlog kay nagkuha lang kong clips sa mga parties nga ako ang giadtuan sa mga panghitabo during Christmas and before Christmas. And after Christmas, nay nahitabo, nay solar eclipse, partial solar eclipse diri sa Davao. Pero wala na ko nakuhaan kay dagom kayo ang skies. So, I think mo lang ako mapakita karon ang katong before, during, and katong solar eclipse. Yeah. Storyahan ta mo before Christmas, December 22 to December 23, kay nagparty may mga vloggers diri sa Davao. So dito kami nagparty sa Floor Suite Inn, and then daghan may mga vloggers nagtapok-tapok dito from Davao, and then actually napud sila Kuya Jimuel og si Yani biskang dili sila diri taga Davao, and then supposed to be naapo dapat sila Charles og si Josh. Unfortunately wala sila kay busy si Charles, and then si Josh wala dyan nakaadto. And then so yeah, here's what happens sa among party sa mga vloggers. Let's go. So karon kay naami diri karon sa Floor Suites kauban ng mga vloggers. So naa si Yani, naa si Kuya Jimuel, tapos kana sila mga Davao vloggers kana mga nasa likod. Karon kay naga-ano pa sila exchange gift niya. Human ako. Gwapo ikog nakuha guys. Gwapo ikog. So katoyo. Lame. Ayun na kayo mga pangitabo dali guys. Nanay mga sayaw kalit na. Wala ta kabalo ba si button gyud. Nanay mga sayaw kan scabber. What's up, El Kyle? Yo, what's up? Sobrang ganyan dito kasi kasama natin mga Davao squad. Let's go. Yo, what's up, El Gang? Maraming salamat sa mga supportan nyo. One big shout out sa inyo guys. Let's go. Saka sa iyo guys. Let's go, El Gang. Yes sir. Good boy. Good boy. Good boy. Taman siya lang sa gilid. Tanaw lang to skilled na. Taman siya lang sa gilid. Tamang gawas-gawas. Tamang tawag lang dito. Tawag mo sa akin. Alright, and then December 24, Christmas Eve, dito mi sa balay sa kong ante, sa ilang bagong balay. And then dito may mga mag-igagaw sa mama na side. Dito may mga relatives nag-party. So games lang, kaon. And then yeah, dito sila nagsalubong sa Christmas. Pero kami by 9 PM nang uli dayon migpantukan, dito mi nagsalubong sa Christmas. So wala na ko nang vlog sa pantukan. Nara ko clips sa akong mga igagawag sa akong tito nga nagdula-dula lang sila. So yeah. What's up guys? Karon ginada mi karon sa kuan sa balay nila Ted na. So ko ba na mga igagaw? Tagan kay may magigagaw mo nang bibo kayo pag diri ami magpasko. Uy, dami sila.
Paguyang din, soy. What's up guys? Karon kay nami karon sa Pantukan. Ganina nami sa ganina nami sa dito mi na party kauban ang mga igagaw nako sa side nila mama. Nga karon diri mi nagsugat sa Pasko sa Pantukan. Na akong tito, Kambal. na akong tito, na akong tito, na akong tito. Gas kail. Muna itong nakita niyo sa owner way boat. Asa? Tapos Ay, Daniel. tama. Tapos Daniel. Nga, mo po ninyo nakita nga otro way boat. Karon makita niyo mo way boat. Nga, aawa kong nung panira kayong bugas. Gibugas na pud kong balik. Kasi gara-gara yun, ang pangit. Itong naong gano'n. Kumuha na ko ito. So, kaning bugasan ni kay mo nito nakuha na ko nga nagparty mi nga. Adjug ko'y tulog. Awa good. Grabe. Gwapo kayo may grip guys. Saba kayo. Awa. Ano? Brand new na nga rep. Ayun na, don't judge me. Karon alas 3 na day ay. Awa. Stress na day ay. Alas 3 para ka nang sure dyan yung alas 3. Ah, wala. Sure dyan na alas 3 no? Dra sure pag na alas 3. Alas 3. Alas gilid ka na. Alas 3 na pag no. Ayun na. Uy, gagawin, ginapatay na din ko. Uy. Aso mga alas 3 sila to. Ayun natin mag-focus. Namatay na ka. Gulat lang. Asa na mong gawas. Diyan sa kilid sa taas. Na, karon kayo mga tulog kami. Good night. Bye-bye. Good night. Bro? Ha? Yata, ay ba? Ikaw, uy. Race ba? No? Oh. Namgot sa glass. Lasa ni mo, uy. Kay Bap to? Okay bro. Hindi ko sure kung safe to akong ibuhat bro. Ay ninyo buhatan na nako ninyong camera lens. Ay ninyo buhatan. Ilan mo sa vlog mo ya? Ilan mo sa vlog? Mag-vlog ka? Dito. Mag 3 AM magano to guys. Facebook game. 3am challenge. Facebook game. Ay. Mga tagtaro. Yabang ka. Di ko thrill ba yun? Tumaan. Believe ka sa kuha ba? Gusto nga rin, tarong nakauban lagi. Balag tulo lang man no? Dali namatay.